asa man taon ta nakakita nga ang sibuyas dahonan gibutang as indoor plant? Ha? Ambot lang kung magdugay baka ni. Padre, tanong ko. Pa. Padiha. Ano pa dito? Pero nga nung ang sibuyas dahon gipabilin man dire. Nga naman good. So ay na ani, katong mga nagbuhay og mga plants, mga indoor plants. Comment ko no kung pwede pa ang sibuyas dahonan ibutang or himuong indoor plant. Ngayon ako di mo mulungtag og ko ay ni. Umot lang ha. Kamo. Dali na kayong panahon sa kuha na pat lang nga buwan, Pasko na, pat lang nga buwan, bare months na. So for the last 8 months sige rin tawag pagkita ba na to kuha siguro jud ka laag postpone ng summer outing ayan na ba. So nakakita permis balay lockdown, so kana achievement na para sa tuwa isog ta kita. So salamat pa nga sa kita unta sa dili pa maabot ang December nakagawas sa taog tarong, naka get together na taog tarong kay diha ang time nga mag family reunion. Makamingaw ang kabisi diring dapitan labi na karon sa Paddo weekend diri mag-abot tanan nga moadtog ka south, moadtog ka Laget, Uslob diri tanan mag-abot nga wala ni nga tong panahon karon. So gi-close ang South Bus Terminal ari to dapit sa Talisay nagbalhin. Dili nila aglaag ang wawal, di ko magsusuroy. So kung pwede pa lang yun nga, dili mo gawas, dili doon pa mo gawas. Pero kinahanglan kita mo, withdraw nagkuhan, withdraw tagporta, kaya na tayo mga pambayron na tahas lang yung dawaton. So mo nang, nanakot ko ba imol? So naglakaw, gikan sa mga dali raman, malakaw raman. Oh, makamingaw po dang kabugnaw, no? So aircon diri sa mall, no? Kamingaw. Ya, kanin pa nga mall diri sa downtown kay grabe din kahukot. So kita ron miss? Hindi ko. So mo na mga normal no, isa sa mga kuan na kinahanglan ka mo fill up o gamay na form para sa contact tracing. Spaghetti lang, take out. Pila ka ba? Isa lang. Hi, Eiyan would like to thank the following sponsors. All Line Shop. All Line Shop is an e-commerce business founded in Melbourne, Australia. And Abix Bookkeeping Services. We know your worth. Hi, Eiyan would also like to thank Yo homies, welcome back to another video and it's another weekend. It's Sunday and I would like to thank everyone for tuning into my premiere every Sunday 6:30 p.m. But there are some instances that I will upload vlogs in between before Sunday, that I have a regular premiere every Sunday 6:30 p.m. And I would like to thank everyone for your support up until now. Bisan wala tayong mga laag, bisan nagsige na taog storya dito sa balay, bisan pag sige tag sit down vlog. Thank you so much guys. Practice tag English ba? Bisa English ito so hi today. Para mag-practice na itong English mo, tayo katabik-tabi good. So I came across this another post in Instagram. This is from Vince Del Monte. So Vince Del Monte. So, karon guys, karon nga time sa to ang life, karon time nga dili ta kalaag, dili ta ka kita sa tong mga amigo, amiga, dili ta ka uli og tarong sa tong mga probinsya, dili ta ka kita sa to ang mga ginikanan personally atong mga igsuon, atong mga parente tungod ani hitabo karon sa to ang
kalibutan. So guys, bisan ako maka-feel ko burnout usahay ini kana nara sa balay niya, wala kay katabi, wala kay kastorya, especially most of us right now grateful ta kay still we are working from home, and sahay kanang wala kay kastorya, di wa tumanan ba nga kanang wa ta sa office na settings gani nga natay natabi, natay mga tukag pantry, natay kastorya usahay, break nato natay kastorya. So diri sa atua sa balay lang, aside from init nya hinay pa kayo ang connection nga na ba, so maka stress usahay. So importante ani nga time karon ato ang mental health. So kung yun sa ato aside from our physical health, our emotional health, ato sang take good care ato ang mental health kay. So importante na karon nga natay straight nga panghuna-huna gani natay insaktong panghuna na karon nga time. So grabe nga limutan guys, wala na ako gipanda ang electric fan nga no, kanang saba kayo sa video yan, dili ko madungog. So I came across this post atong basahon, so let's go to the first one. Your mind is a magnet. If you think of blessings, you attract blessings, and if you think of problems, you attract problems. Always cultivate good thoughts and always remain positive and optimistic. We get what we think, so think positive. Yes, so tinuod gina guys nga kung unsa at wag ginahuna, kung kana mura siya ma-attract nato. So nakabantay ko na, so guys katong nag-eskwela pa ko. So kana laging kanang kuwang tao sahay tuon gani kay natural ako ko sa una working student ko sa una. So nagit times nga makuha man gid tuon or dili jud ka tuon, pero kanang ang akong ginahuna lang gid nga makuha lang gid nako or magaydan lang ko sa sakto nga i-answer sa mga test every time nga mag especially kanang mga price quiz. So kana guys, grabe mao ni tinuod ni nga kung unsay mga ginahuna nga sige mo na nagdautan, so magnet sa tuwa makakuan mo ta nga kanang dautan termi ang ato ang ma-experience. So importante karon guys nga magsige huna-huna nga kanang mga nindot lang, mga positive nga mga huna-huna nga kay tanan lumalabay ra, so makakuan na gid ta, makagawas sa bitani. Okay? So the next one is kani. Growth does not happen on the fence. There are no benefits living on the fence. There is no winning in wavering, and there are no great memories formed from indecisiveness. A life that never decides is a life that regrets. So mo na siya. Yes, kung ato ang gi-focus ang ato ang kaugalingon sa kung unsay komportable para nato, no, dili gid ta mo grow as a human being. So let's say for example kanang diha gid kataman, let's say di ka mo venture into other way nga ma-happy ka. So mo na ingon siya, read that twice. So kung namoy time daghan siya mga quotes sa Instagram, so pwede ra mo visit sa iyang page. So next, God does not give you a dream that matches your budget. He will not check your bank account. However, he will check your faith. Importante nato guys nga natay pagtuo, natay pagsalig, especially karon nga panahon na gani. So keep praying and believe in Him more na. And it's Sunday, I hope na nakapaminaw ta sa scriptures. Dili mo ta makaadto sa gatherings, dili mo ta makaadto sa mga churches nato sa bansa. So hinaot natin mga online nga mass, for example for Catholics, or nagbasa mo sa inyong scriptures. So the next one, a black belt is just a white belt that never quit. Wala mong nagsugod nga ditso ta sa babaw. Sugod ng just primero, let's say for example kay yung bagay mo ang ditso 1 million subscriber, di ba? So hinahinay up until nga ma-reach na to ato ang goal, ma-reach na to ato ang destination. Work hard, stay disciplined and be patient. Your time is coming.
Yes, kung naman tayo gi-goal gani karong panahon na niya wala pa ginato maabot. And yes, be patient lang guys. Ako mangkon ko nga kuwang ko ani. Pasensya gani kay para na ako kay kung mahimo man gani karon na lang pero di man gyud nga na tanan. It doesn't work that way. Sakto ba? So most of the time ginahanglan gyud og pasensya. Maabot ra kita diha, right? So karong panahon na sad manginahanglan tag pasensya guys kay wala man nato gituyo nga magkaing ani, di ba? Unta mo man nato gituyo nga i-quarantine ta sa ato ang mga tag sa nga balay. So pasensya lang sa kita gyud. If natay mga gi-goal kay sa kinabuhi, work hard for it. And I know and I believe nga your time is coming. So the next. In 10 years from now, make sure you can say you invested your life, and that you didn't just spend your life. Kanang wala ka, dili ka magbahay ba nga maingon gani ang uban nga sus may pag nagingani ko, patubatan-on pa ko. May nga na gani mga regrets silang pagalingon. So, and 10 years from now, homies, so makita-kita tayo ninyo. I hope nga suportahan ko ninyo gihapon ang time and I believe also that you will be at your best during that time. Yahoo! And yeah, so maura na ito ang vlog for this week guys. So wala pa din taka ko ano, wala pa din taka ka sa gawas. So I hope na you're doing good this week and be proud of yourself homies kay until now naka-survive gid ta 8 months nga wala gid tayo nahimo 8 months nga nagsigilat nagtambay pila ka buwan ta almost 5 months nga nag-quarantine. Let's claim nga ang remaining 4 months this year will be better, will be good, and will be the best 4 months in 2020. So guys, and thank you for tuning in. It's your homie again, Eiyan. Stay safe guys.